Skatil. Lasa na ay nakuha, nagpildi ako eh. Ismihin na. Ibit na ko 5 bit. Wah, yun yung skatil ko wag usap. Sakit kita bunan pa dito eh. Ahak din. Yati binay. Dito ko 20 TV last bull asus wagi katuyo ko 5,000 paita hindua ay mun arba ko kwartar ba asam ni tagpuhunan na niya maayo ano muli na siguro ko. Kita ko puhunan. Sige na nahulot yung puhunan yun. Saan kita puhunan? Yay. May manok ay. Karon. Makapuhunan na sa skatil. Makapuhunan na yun ko. Oy, gagmay pa man yung mga kaub. Tikas. Sakto kay kani. Bungaan. Pisan di ay. Makapuhunan na sa ko. Nok, sorry kay Nok ha. Usla nanti ka Nok. Yan. Ang musukol man. Ayaw tama. Kaya papuhunan sa skatil. Yan. Pisan akong dalho. Luoy kayo mga anak. Kuridas. Apil ng anak. Ali, Nok. Nanak pang puhunan. Yung sa plano mo ako manok, yung mo nagkawat no? Ma'am, malangan ma'am. Dako mo yung pildi sa skatil ko, ma'am. Ano i-apil-apil na ni mo ako manok? Pang puhunan ako, ma'am. Maangin na lang ng manok na ko sa inyo ang kabuang si scatter. Daghan na kayo nabuang anak. Saon ko lang ni isu di alam na bilin. Ako na lang mulom-luman eh.